Si Saulo kinsa gipailaila sa magbabasabalik sa panahon sa pagbatok kang Esteban. Miadto kang Caifás aron sa pagpangayo og mga sulat sa pagtugyan sa paghukom aron dat-on ang tanang mga sumusunod ni Hesus nga ginapos ngadto sa Jerusalem. Niini nga higayon siya nagpangita niadtong mikalagyo ngadto sa syudad sa Damasco sa probinsya sa Syria. Kini nga syudad nga nahimutang mga usa ka gatos o kalim-an ka milya gikan sa Jerusalem, anaa sa gawas sa balaang yuta ug adunay dakong populasyon sa mundo. Si Saulo miuyon sa kamatayon sa unang Kristohanong martir ug karon nagluto sa tanan nga iya sa dalan, usa ka pag-ila nga gihismutan sa daghang mga higayon sa buhat. Ug sa naglakaw siya, sa nagsingabot siya sa Damasco, usa ka kahayag gikan sa langit mikalipag sidlak libot kaniya. Ug natumba siya sa yuta, ug iyang nadungog ang tingog nga nagingog kaniya, Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako? Himani nga ang nabanhaw nga Kristo nagigsulti kang Saulo, nga nagpaila sa iyang kaugalingon uban sa gilutos nga grupo. Wala siyang moingon, ngano nga ginalutos mo sila. Sa diha nga si Saulo nangutana, kinsa ka ba Ginoo? Sa makausap pa si Hesus mitubag, ako mao si Hesus nga imong ginalutos. Gilakip ni Hesus ang pagluto sa iyang mga sumusunod ingon nga gibuhat kadto kaniya sa personal. Si Hesus nagpadayon sa pag-ila sa personal uban sa iyang ginaugdaog nga mga sumusunod. Bisan unsa ang buhaton kanila ginabuhat kadto kaniya. Apil kanako sa pag-ampo alang niadto nag-antos alang sa iyang pagtuo kang Kristo. Ug kung ikaw nag-agi sa mga kalisdanan tungod sa iyang ngalan, hinaot nga ikaw mahibalo nga si Hesus nagpaila sa personal uban kanimo.